Subayan sa akong kalupinan mi, kailangan ba tayo ginuhog-duhog diri nga nagkagawatan og bagol. Uling na ako karon. Tuon dito kay Sulayan ako tan-aw, murag nagduda di ko nga naa di hilabtanon. Kamu di pagkudri pas pasangan nih. Kasi giliran strict ang tagpiya diri. Hoy! Daan palagi ko, ikaw gyud. Ikaw gyud ang kawatan dahil diri bagol. Wala may bugas. Wala mo ibugas? Kami gani, wala po may bugas. Mao gani nang among gipadaghan para na ang mauling, maipon na mo para makapalit mig bugas. Inya karon imo nang giuna-una dihag pamagol. Gutong mi kay mitay kay saging ra mong gikaon. Yun. Ay rag usba ha? Oo. Ayaw nag-usba ha? Oo. Ulis ako sa balay. Balik ako yung hapon dire. Kaya ba sinana ko yung mga bagol dire. Wala ko ulingon. Maka-bad trip. Mag-ginanguhag. Bagol. Tadi na itong balik. Kaya ayaw. A few moments later. Akan ron pagkul dito. Ako nga tuwa. Pagi dah tak iya. Tidak kalau di sini tak sana tayo bagus. Sana. Lara lagi perindakan lagi. Apa kalau kamu ke? Satu kuskus dia. Murag hapon na dyan. Murag landong-landong naman po. Balik sa ako dito sa kuwan. Ako ang atuan kanya. Kaya kasi nga na po yung bagol dito. Hoy! Nibalik na po di ay ka ha? Sampai ita. Pambugas nanta. Saktan pagyan. Naabot kay kong bagol tapos wiliran. Kumaman to nagpasalig na to na. Pamagol ko no meren, unya ko no. Maka pabor, manguha ko no migbutong atong yung panghambog na amiga ko no kayo niya. Kaya mayuhon ko no kayo. Maghulat lang ko na di ana yung dapita. Oy, naana ka. Pakapoy-kapoy pa. Magpasikat pa nga naa ko no'y bagol sa kanong dadaghan daw. Sama yung mag-istorya na ron. Ikaw ko na masakpan. Kasik-asan lang dagan. Anda, ingka kay buutan. Para wala hinungdan ron. Hindi ko na buutan. Nah, pakyas ta. Tala, mga tas balay. Ano ito eh? Pagkaway ayaw, mag-uloy. Uy, dala. One eternity later. Well, di ba na kayo panghambog na ko nga? Pwede na ito tsukwa agutong? Itong yung mag-iingon. Nga, masakpan ta. Dili ng balaka. Kaya ang oras karon alas 3 na. Kubra nagpurpes ron. Tuod di eh. Oh, bisan pa sa kaistrikta na sila. Kung mananghid ganit ta, di na sila masugot. Pero kung di ta mananghid, sugot na. Asa may katutuon. Ikaw saka? Oh, ako saka. Ikaw saka? Kay kabalo mo kumusaka. Ako saka. Di man ka kabalo mo saka. Sige, suportahan lang ka ako. Tara. Atot-atot. Basta ka dumdumi ko ha. Kining buto na siguro. Oh, ano, yung buto. Kana, oh, sakto kay na. Oh, sakto na. Ubos naman eh. Ubos na. Muna atong buhaton. Kaya kung mananghid, di man ang sugot. Ano mga efekta? Kung sa mga naong baga, yung mga naong na. Kung atong buhaton, ikaw bantay ha. Okay, bantay. Saka.
Dali, saka. Wala pa lagi. Wala pa lagi ah. Dali, kuya. Asa man ka? Sana tagiya! Hoy! Ayun ka! Run. What's up guys? Salamat po sa inyong suporta. Sana hindi kayo magsawang sumusuporta sa aming vlog. Andito lang po kami magbigay ng pampagood vibes sa inyo. Og sa po, salamat kayo sa inyong suporta. Labi na sa akong mga friends sa Facebook. Salamat kayo. Og ilabi na pod sa ako una pod sa tanan magpasalamat pud ko ninyo sa inyong suporta. Ilabi na nga naapod mi gitawag og munting channel sa Dimataling Biners on YouTube. Unta inyo hapong suportahan ang amuang paglingaw-lingaw para ninyo. Ang inyong suporta mo ay naghatag namo og inspirasyon para magpadayon kami sa paglingaw-lingaw uban kaninyong tanan. Og maora to daghan kayong Salamat. sa inyong suporta hangtod sa sunod nga higayon.